na ako'y lima ka gitawag og nato life values. Na kay 5 ka values or prinsipyo sa kinabuhi nga muon ni imong patakaran sir no, uisip usa ka bana ug isa ka amahan. Unsa man ni sila sir, if you don't mind po i-share sa amo. So Sir Teddy, pagkahuman nga imong gi-describe sa amo sir kung kinsa gyud si Teddy Lamorin, impressive kaayo sir no nga ang imong pagkabana ug pagkaamahan. Kay ingon man sir no kanang mo serve ta sa publiko, dili gyud nato ma-separate ang eksakto nga pagkatao kung unsa ka sa balay. Maupod na imong madala didto sa munisipyo. Sir, isip usa ka bana kay Mrs. Carol Lamorin ug isip usa ka amahan sa 5 nimo ka anak nga kaluoy sa Ginoo, successful na tanan. Ang among sunod nga pangutana Sir Teddy, unsa ka nga klase sa pagkabana sir o pagkaamahan? Okay, friends, na ako'y lima ka gitawag og nato life values. Nga ako gyud nga gi-prioritize ipaming kinakamutan nga i-role sa modeling ba. Ako isip sa kabana og usa ka amahan, ako gitulo sa akong mga anak. Unsa man ni sila sir, if you don't mind po i-share sa amo? So ang numero 1, friends, I'm focused. Focused Eskwela jud aron mahuman tigom sa sweldo para i-present sa future nga kinabuhi sa pamilya. Ang ikaduha, I'm very supported sa ilang tanan. Wow! Isip amahan, ako ning supporter gyud ko sa akong mga anak kung unsa ilang gusto, unsa ilang plano, but of course with my guidance. So kanang guidance sir, ako nang ma-translate into may pagka-stricto o gamay, Sir Teddy? Sumuto ikaduha, sir, no? Unsa man ang atong ikatulo nga life value, sir? Ang ikatulo, I'm a good provider. Perti na akong paninguha sa trabaho sa barko, bisan sa kamingaw o layo sa pamilya. So akong prioridad, isip usa ka pwede di pamilya nga makahatag jud kog mayong kaugmaon sa akong mga anak. Sir, unsa may imong ikaupat nga value, sir? Kay imong man kag 5 sunan na tas ikaupat. Ang ikaupat nga values, Brent, I'm caring. Mingon ko caring kay naminaw jud ko sa ilang mga suggestion o katurungan. Kay lagi pinangga man sila na akong tanan, Ma'am Brent. Sila ang pamilya nga gihatag sa atong Ginoo. Amen. So ako gud silang panggaon. No, good sir. No. Sobra pas binangga, Sir Teddy. So upat na sir, no sir, unsa man atong ikalima nga life's value nga imong gustong i-share sa ato karon? Ang ikalima, I'm a future looking. Ang kinabuhi di lang ang karong panahon. Importante pod ang kinabuhi sa nga umaabot. Because mag-enjoy ta sa present nato karon, pero mangandang buta sa umaabot. So kuan sir no, kung akong i-translate to sir, murag balanse ang imong tan-aw sa kinabuhi. Okay lang na maglipay-lipay in the present, karong adlaw, karong panahona, pero importante nga tiguman, pangandaman po ang kaugmaon sir. Akong paminaw Sir Ted no, successful ka sa pag execute Sir Teddy sa imong 5 ka values kay ang atong timailhan sir, successful man tanan imong mga anak. Unya, I'm sure malipayon pud kaayo si Ma'am Carol sa imong side. So congratulations sir ug salamat sa pag-share nimo sa imong 5 ka gitawag nato nga values sa imong kinabuhi, isip usa ka amahan ug isip usa ka bana. Thank you sir.